Minahal nga mga kaigsunan, sugod karon magwali ako mahitungod sa mga buhat sa lawas nga kinahanglan pugngan sa usa ka tawo. Hunahon kini isip tukma nga giya alang sa mga magtotoo nga nagtinguha sa Bagong Jerusalem. Atong susihon ang atong mga kasing-kasing, hunahuna og mga buhat ug maningkamot nga mapakita ang matahom nga dagway sa Ginoo. Adunay ilado nga fairy tale nga gitawag og The Jungle Book. Kini nagasaysay sa istorya sa usa ka batang lalaki nga giganlan og mugli nga gipadako sa lobo sa lasang. Bisan pa nga siya kay usa ka tawo, ang iyang pamatasan sama sa lobo, nag-uwang og nagkinabuhi sama sa mga hayop nga nagpalibot kaniya. Interestingly, susama sa kani nga storya, adunay tinuod nga mga kaso sa mga bata nga mapadako sa wild nga mga hayop ug nagdako sa mga isolated environment nga layo sa katilingban sa tawo. Niadtong 1920, duha ka batang babaye nga nagpuyo uban sa mga lobo ang nakaplagan sa mga hunters sa India. Niadtong 1996, usa ka bata nga gipadako sa mga chimpanzee ang nadiskubrihan sa Nigeria. Sukat pag 1920, kapin sa 80 ka kaso sa ingon ang nadokumentuhan, lakip ang mga bagong kaso sama sa Cambodian Jungle Girl niadtong 2007 ug ang Russian Wolf Boy. Bisan pa nga sila kay mga tawo sa itsura, ang ilang pamatasan sama gayud sa mga wild nga hayop. Bisan unsa pa ang edukasyon nga ilang nadawat, dili halos sila makakomunikar sa uban og kanunay nga naningkamot nga mubalik sa ilang naandan nga palibot. Sumala sa statistics, kapin sa katunga sa mga bata nga naluwas wala makahimo sa pagpuyo sulod sa napulo ka tuig pagkahuman sa ilang pagka-rescue tungod kay wala sila maka-adapt sa kinabuhi sa mga tawo. Sila kay namatay nga walay klaro nga hinungdan. Gitawag sa mga scholar kini nga mga kaso nga Mowgli syndrome nga nagikan sa karakter sa fairy tale nga The Jungle Book. Atong itandi ang Mowgli syndrome sa atong espirituhanong kinabuhi. Sa sinugdanan, gihimo kita nga mga anak sa kahayag, gihimo sa dagway sa Dios, apan tungod sa pagkadili masinugtanon ni Adan, nawala nato ang maong dagway sa pagkaanak sa kahayag. Tungod kay gitun-an nato ang mga bakak, sala ug kadautan nga gikan sa kaaway nga yawag Satanas, napugos kitang mabuhi ingon nga mga anak sa kangitngit. Apan ang Dios nga puno sa gugma naghalad og sa iyang bugtong anak nga si Jesus isip halad sa kapasayloan aron maluwas kita gikan sa kaaway nga yawa og Satanas. Kung atong dawaton sa Jesucristo, kinahanglan nga matudloan kita pag-usab ug masinugtanon siyang pulong aron mauli ang dagway sa Dios, ang atong tinuod nga Amahan. Pinaagi niini, matuman nato ang tibuok katungdanan sa tao. Apan adunay uban nga sama sa mga nakasinati sa Mowgli syndrome nga naglambigit sa mga bakak nga ilang nahibaluan ubos sa pagmando sa kangitngit ug nagdumili sa pagpuyo isip anak sa kahayag nga maoy tinuod nga agianan paingon sa kalipay. Sa Roma Kapitulo 6, versikulo 16 nag-ingon, nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo, nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, og moresulta kini sa kamatayon. Kung nagmatinumanon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamatarong. Sama niini, ang atong pagpili kung kinsa atong sundon maoy magbuot sa klase sa kinabuhi nga atong pagapuy-an. Isip bag-ong binuhat diha kang Kristo, kinahanglan biyaan nato ang mga butang sa kalibutan nga atong nakatunan kaniadto ug karon bag-uhon ang atong espiritu diha sa Ginoo. Ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 22 hangtod sa 24 nag-ingon, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Kinahanglan nga mabag-o kita sumala niini nga pulong. Sukad karon atong tan-awon ang kabakakan o gunudong mga butang nga wala nato mahibalui nga atong gisunod. Ingon man ang pamatasan og kinaiya nga gikinahanglan isip mga anak sa Dios. Atong ipakaylap kini ngadto sa unom ka bahin. Sa hunahuna, kasing-kasing, mata, dalunggan, baba og kinaiya.
Pinaagi niini nang hinaot ko nga matuman ninyo ang kabubuton sa Dios sumala sa giingon sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 15. Aron wala ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug dautan, kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. Apan ang importanteng butang nga hinumduman samtang kita moagi niini nga pagbag-o mao nga sama nga ang mga bata nga nagpuyo-kuyog sa mga mananap mianhi aron sa pagsulti og paglihok sama kanila, kita usab giumol sa unsay atong nakatunan ug nadawat sa mga pagtulunan. Busa unsa man ang atong sumbanan sa pagkat-on og paglihok. Siguradong walay lain gawas sa atong manuluwas og pamanhonon nga mao ang Ginoo. Karon og sa sunod semana, atong tan-awon ang unahuna og kasing-kasing sa Ginoo. Unsa iyang nakita og nadungog, unsa iyang gisulti ug unsa ang mga kinaiya nga iyang gihuptan. Nang hinaot ko nga mugahin ka niining panahona sa pagtan-aw kung unsaon pag-andam ang imong kaugalingon isip pagkasaunon ni Kristo, samtang imong itandi ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Minahal nga mga kaigsunan, unsa kahay mga hunahuna nga naa kang Hesus samtang siya nagpuyo dinhi sa kalibutan. Ang unahuna ni Jesus kanunay nga nagpadayon sa kamatuoran, mismo, espirituhanon, hingpit ug balaan. Ang iyang pangunahuna na puno lamang sa maayong mga hunahuna, positibo, aktibo, puno sa gugma ug naghatag sa kinabuhi ug paglaom sa mga kalag. Si Jesus kanunay nagahunahuna sa amahan nga Dios sa langit. Nagtinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton sa yuta ug nagpalapad sa gingharian sa Dios. Tungod niini, nakabati siya sa susamang pagbati sa amahan alang sa mga kalag ug naglihok sa susamang gugma ug pagpahinungod. Gitambalan niya ang mga masakiton ug nagbuhat sa daghang mga ilanan ug katingalahan aron daghan ang motuo sa Dios. Si Jesus miabot isip halad sa kapasayloan aron pag-agak sa katawhan nga nagapadulong sa kamatayon tungod sa sala ni Adan ngadto sa dalan sa kaluwasan. Busa, kanunay niyang gidala ang iyang unahuna sa dalan sa cross. Si Jesus usab kanunay nga naghandom sa iyang mga tinun-an nga magpadayon sa kalibutan human sa iyang pagkabanha ug pagsaka sa langit. Gitudloan niya sila sa kamatuoran. Sa Juan kapitulo 17 bersikulo 11 nag-ingon, siya, og karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Bala ang amahan bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Sa Juan kapitulo 17 bersikulo 18 hangtod sa 19, siya miingon, gipadala ko sila sa kalibutan sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Samtang nagampo sa Jesus, gitudluan o gigiyahan niya ang iyang mga tinun-an aron matuman ang ilang misyon sa pagpakatap sa Ebanghelyo human sa iyang pagkabanhaw o pagsaka sa langit. Bisan pa nga nagatan-aw sa parihong butang, si Jesus kanunay nagunahuna sa espirituhanon nga lahi sa unahuna sa tawhanong unod. Sa dihang gipugngan sa iyang mga tinun-an ang mga bata nga moduol kaniya, gidawat niya sila og miingon, mao kini ang tinuod, gawas kung mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Gidayeg usab niya ang babaeng balo nga naghalad sa tanan niyang katigayunan, bisan pa nga gamay ra kini kaysa sa mga hatag sa mga adunahan. Ang unahuna ni Jesus kanunay nagapunting sa kamatuoran, bisan sa pagkalaing-laing sitwasyon. Bisan wala kini nasabti sa iyang mga tinun-an, sama sa dihang gibabaga ni Pedro sa Jesus sa pagpangandam sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Si Jesus miingon kang Pedro sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 23, pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Gitun-an niya ang iyang mga tinun-an nga ang espirituhanong pagunahuna nga nagpunting sa gingharian ug himaya sa Dios dili alang sa kayuhan ug sa kaugalingon. Sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 29, si Jesus miingon, busa ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon og imnon. Ug sa bersikulo 31, unaha hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Si Jesus nagtudlo sa mga panghunahuna nga puno sa pagtuo ug espirituhanon nga naghatag sa kinabuhi ug paglaom.
Tungod kinapuno siya sa hingpit ug matahom nga mga hunahuna, ang Biblia nagasulat nga siya puno sa grasya ug kamatuoran. Unsa kahay mga hunahuna nga anaa kanimo? Nagapadayon ka ba sa mga kabalaka bahin sa pagkaon, bisti ug makalingaw nga mga butang? O basin nagahunahuna ka sa mga kasakit o kasaypanan sa kagahapon nga nagdala og kasubo og kabalaka? O nagapadayon ka ba sa kamatuoran sa pulong sa Dios? Nagahunahuna kung giunsa ang pagpahimuot kaniya ug pagkinabuhi uban sa paglaom sa langit. Si Jesus bisan walay pahulay kanunay nga nagbiyahe ug nagwali sa ebanghelyo sa gingharian. Gitambalan niya ang masakiton ug ang mga nanginahanglan ug nagpahinungod sa iyang kaugalingon sa buhat sa Dios. Kung magunahuna kita kung giunsa ni Jesus mituman sa kabubuton sa Dios, bisan sa lisod nga mga panahon, dali nato malikayan ang atong mga kabalaka, kasuko ug daotang mga hunahuna. Sunod tan-aw nato ang kasing-kasing ni Jesus. Ang kasing-kasing ni Jesus putli, limpyo, halangdon, inosente ug himpit nga balaan nga walay bisan unsang huga o kadaot. Sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 5 hangtod sa 8 nag-ingon, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon, sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Nataw siya sama sa kasagarang tao, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Si Jesus adunay mapainobsanon nga kasing-kasing. Ang kasing-kasing dili makita sa mata apan talagsaon nga masabtan pinaagi sa mga pulong, buhat ug pamatasan sa usa ka tawo. Miingon si Jesus sa Mateo Kapitulo 15 versikulo 18, apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing, kining mga butanga mo'y makahugaw sa tao. Sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 34 siya miingon, mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga daotan man kamo. Kay unsa man gani ang nakapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Ang sulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo makita pinaagi siya mga pulong. Apan adunay mga nanglimpong nga completely nga lahi sa gawas ug sa sulod, ug adunay mga nanglimbong pinaagi sa ilang mga pulong. Apan kung kita magapuyo sa kamatuoran ug kahayag, sayon natong mamatikdan ang ilang pagpanglimbong. Tanaw nato ang kalainan sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Judas Iscariote, pinaagi sa ilang panagsulti. Sa dihang naabot si Jesus sa Betania, usa ka panagtapok ang gihimo alang kaniya. Si Maria ang igsuon ni Lazarus mipahid sa mahalong pahumot sa tiil ni Jesus ug gipahiran niya kini sa iyang buhok. Si Judas Iscariote mibabag umingon, ngano nga wala kini ibaligya sa tulo ka gatos ka denaryo og gihatag sa mga kabos. Apan wala siya magpakabana sa mga kabos. Ang tinuod nga hinungdan kay mao ang iyang kahakog. Kabalo si Jesus sa tinuod nga kahimtang sa kasing-kasing ni Judas. Busa unsaon kaha niya pagtubag kang Judas Iscariote. Gitubag ba ni Jesus siya pinaagi sa pagsulti, wala ba nimo nahibalui nga nasayod ako nga nangawat ka sa salapi nga gibutang sa kahon? Ingon nga ikaw ang nagdumala niini? Wala. Apan hinuon, miingon si Jesus, pasagdi siya aron iyang hipuson kini alang sa adlaw sa akong lubong. Kay kamo kanunay adunay mga kabus uban kaninyo, apan dili kamo kanunay nga adunay ako. Kalma nga gipasabot ni Jesus ang hinungdan sa gibuhat sa babay pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Bisan to nasayod si Jesus sa daotang katuyuan sa kasing-kasing ni Judas sukad pa sa sinugdanan, wala niya kini ipadayag pinaagi sa mga pulong. Wala magisgot si Jesus og bisan unsang mga pulong nga nalayo sa kamatuoran, sama sa dili kinahanglan nga panaglalis o mga pulong nga makapasakit sa uban. Dili tungod kay nagkupot sa Jesus sa dili komportabling pagbati, apan tungod kay ang iya mga pulong mugula gikan sa usa ka kasing-kasing nga puno sa kamatuoran, kaluoy ug gugma. Ang mahuya nga kasing-kasing ni Jesus wala magbungkag sa usa ka kamatyanon nga tangbo ni magpalong sa kapalungon nga pabilo. Kini usa ka kasing-kasing sa kaayo ug gugma nga nagtinguha sa pagpakabana ug pag-usab sa mga daotan. Unsa man ang inyong gibati? Kung makakita ka sa sayop o kasaypanan sa uban, mubati ka ba og kasagmuyo, kasuko o kalagot nga gusto mo kini ipadayag? O mubati ka ba og kaluoy, nagunahuna kung giunsa ang pagkauwaw sa tawhana o gusto mo bang mutabang sa bisan unsang pagi?
Depende sa kadak-on sa kaayo ug kadautan sa usa ka tawo, lahi ang iyang mga pulong ug buhat. Kung makakita og gamay nga sayop sa usa ka tawo, ang uban mahimong dili ganahan kaniya ug masakitan siya sa masakitong mga pulong o mopakatap og chismis bahin sa iyang mga sayop. Apan, kung ikaw makakita og dako nga sayop sa laing tawo, adunay mga tawo nga mobati og kaluoy, moampo alang kaniya motambag pinaagi sa pulong sa kamatuoran o magpailob aron siya mausab. Usa ka pananglitan sa kasing-kasing ni Jesus nga puno sa kaayo ug gugma nga makita sa Juan kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 11. Ang mga eskriba ug mga Pariseo nagdala og usa ka babayi nga nadakpan sa pagpanapaw atubangan ni Jesus ug nangutana kung giunsa siya mohukom kaniya. Gigamit nila ang balaod isip pangatarungan apan ang ilang tinuod nga tuyo mao ang pagsulay kang Jesus ug ang kinabuhi sa babayi nga walay bili kanila. Napuno sila sa pangandoy nga lig-aton sa Jesus pinaagi sa iyang mga pulong. Ang mga pagtudlo ni Jesus sa gugma ug pagpasaylo supak sa balaod ni Moises nga nagmando sa pagbato isip sa silot sa pagpanapaw. Kung si Jesus miingon sa nga batuha siya mahimong walay gugma. Kung siya miingon nga pasaylua siya mahimong supak sa balaod ni Moises. Nagunahuna nga ilang matrap si Jesus, ang mga Pariseo ug eskriba gipugos siya sa paghatag sa tubag. Apan imbis mohatag og dayon nga tubag, si Jesus miluhod og nagsulat sa yuta sa makaduha. Unya miingon, ang walay sala sa inyo mao unang mapasayugda sa pagbato. Tungod kay si Jesus nakasabot sa kasing-kasing sa tao, nahibalo siya sa pagkadautan ug mga plano sa kadaghanan. Kung si Jesus adunay bisan gamay nga kasuko, moingon siya, mahimo siyang moingon, kamo mga rebuilding katawhan. Nakita ko nga ang inyong mga kasing-kasing puno sa pagkagahi ug kamo nangita og paagi aron ako silutan. Sa inyong kasing-kasing kamo adunay mga mas dako pa nga mga sala kaysa sa babayeng nadakpan sa pagpanapaw. Kinsa kamo aron mamato kaniya? Kung inyo siyang batuhon, dili ba kamo angay usab batuhon hangtod sa kamatayon? Apan imbis sa tubangon ang ilang mga sala ug akusahan sila, si Jesus nagsulat lamang sa yuta, ingon nga nasayod sa ilang mga kasaypanan. Bisan pa sa ilang pagkadautan, wala si Jesus mosuko sa ilang mga sala. Kundili, mihimo siya og paagi aron sila makailas sa ilang mga sayop. Ang iyang mga pulong, ang walay sala sa inyo mo ay unang mopasayugda sa pagbato o sa kamaalam nga pahayag nga perpektong nahiuyon sa balaod ni Moises ug sa iyang kaugalingong pagtudlo sa kaayo ug gugma. Bisan pa nga siya walay sala, wala si Jesus maghukom og silot sa babaeng makakasala, apan natuman niya ang balaod pinaagi sa gugma. Siya hingpit og walay buling, may katungod nga mohukom og misilot sa uban, apan wala siya maghukom kun dili na nambal siya sa mga masakiton ug nag-ayo sa mga nagkinahanglan. Kung si Jesus makakita sa sala sa uban, wala niya kini ipadayag sa publiko, kundili gihatagan sila og higayon sa paghinusol ug pagpag-o pinaagi sa mga pulong sa gugma. Kini mao ang hingpit nga kasing-kasing sa kaayo ug gugma. Si Jesus napuno lamang sa kaluoy pagpasaylo kamatuoran ug gugma nga naghatag og kinabuhi. Dili lang niya giluwas ang babaye nga angay unta mamatay, apan gipahibalo usab niya sa mga tao sa ilang kaugalingong pagkadautan. Ang Biblia nagsulat sa hingpit nga kasing-kasing ni Jesus. Ang Marcos kapitulo 2 bersikulo 17 nagingon, wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tao nga maayog lawas kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muani sa pagdapit sa mga matarong kundili sa mga makakasala. Makita nato ang lawom nga gugma ni Jesus samtang iyang gipahiubos ang iyang kagalingon ug gigakos ang mga kabus, masakiton ug mga nagkinahanglan. Bisan ang butang nga makikilimos nga si Bartimeo, wala gibalawala ni Jesus apan iyang giayo. Giduaw usab ni Jesus si Zaccheo nga gikalagutan og gilikayan sa uban. Giayo ni Jesus ang napulo kasanlahon og gibanhaw ang anak nga lalaki sa usa ka balo sa lungsod na Sanain. Uban sa daghang pangbuhat sa kaluoy, sa tibuok pagkamatinud-anon giduol ni Jesus ang mga kabus, masakiton og gipasagdan sa uban, pinaagi sa pagpang-ayo ug paghatag og kinabuhi. Kini makita sa Roma kapitulo 12 bersikulo 16. Ang iya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kun dili dawatang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Bisan pa nga sa Jesus walay sala, giyagayagaan siya sa mga tao, gitamparos, gisipa o gilansang sa krus.
Apan nagampo siya alang kanila sa gugma nga nagingon, amahan pa sa luas sila kay wala sila makasabot kung unsa ang ilang gibuhat. Pinaagi sa iyang pag-anto sa cross, gipadayag ni Jesus ang iyang mga kasing-kasing nga napuno sa kaayo ug gugma. Tungod sa gugma nga gipadayag sa cross, kinahanglan usab kita nga mahimong maayong mga anak nga ang kasing-kasing sama sa atong Ginoo. Ang bisan kinsa nga makahigugma sa mga buot nilang higugmaon. Apan kung kita makahigugma sa mga nagdumot kanato ug naghatag og kasakit sa atong kinabuhi, makasulti kita nga kita sama sa atong Ginoo. Pinaagi sa pagpakabana sa mga kabos ug sa pagpadayong pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy ug pag-alagat, hinaot nga kamo mahimong mga bulahan nga Kristohanon nga magapamalandong sa matahom nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Mga minahal kong mga igsoon, bisan ang labing daotan nga tawo mahimo nga mabalhin sa kaayo. Ang matag buhat ni Jesus nga atong nahisgutan karon makapahimo sa atong kasing-kasing nga makugihon sa gugma. Apan ang pagdawat sa grasya dili nagpasabot nga otomatikong mahimong ato ang maayong mga binuhatan. Si Judas Iscariote nakakita sa kaayo ug gugma ni Jesus ug sa iyang mga buhat. Apan wala niya kinituguti nga mausab siya. Hinuon nagtingwa siya sa iyang kaugalingong gusto ug kapuslanan ug nahulog sa dalan sa kamatayon. Bisan kung mapukaw kita sa maayong hunahuna ug balaang kasing-kasing sa Ginoo, hinumdumi nga kung kita wala maningkamot sa pagpakabana niya, wala kita mag-usab. Hinaot nga kanunay nato ibutang ang matahom ug walay buli nga Ginoo, isip atong sumbanan. Susihon ang atong kagalingon sa matag kahimtang ug gusbon ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna nga wala mahisubay sa kamatuoran aron mahimo kining puno sa kaayo ug kamatuoran. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo magaduol uban sa pagsalig sa iyang mga bukton isip iyang minahal nga pangasaunon. Amen.